Ginlo tagbato. Humani atong live. Ako'y nagsinamok diri. Nagsinamok po ni si Agoy-Agoy. Tuklukan niya yung kamot diha. Nanay tubig at planggana. Taon na po. Dili lagi ba? Iba. Wala na tubig ato kuan planggana, wala tubig wa na. Kinatagan ka. Hindi na ako. Oh, naray mo dalaan no, diri. Kadula ko. Ikaw dito. Ikaw. Ikaw dito. Tara. Tara. Ay. Kalay mo dulaan to ah. Eh dire kay wa na nabasa na ta. Nabasa na ning salog. Ayaw diha kay matag-an ka. Dito ra sa brum-brum oh, isa kay ni dir. Oh, isa kay sa brum-brum dali. Hindi kayong ka magpasulti. Dali ta sa ato trabaho. Nailom na. Dito ra ka sa motor to ang motor. Sige na na. Trapo dira, trapo. Balik na po, balik. Sulod ta ka lagi dito ron sa sala. Sinamok ra ka sa ako ba? Bawang nagkagubot pa ning kuan diri. Nylon. Awa lagi dili lagi nahilagtan. Awa. Dili to na lagi mo bato to ah. Dala dito imo bato. Dali. Oh. Sakay dito sa brum-brum. Yeah. Oh, nice. Awa bihawa. Sinamok ka. Pag madako na di na mga sugo. Pag gamay pa magisinamok sa trabaho. Apil-apil loan. Karon babot ana. Di dagay kahugas og plato. Tinukloray na.
asa na po ka. Danubaro ni siya nangabugkot. Yan ni kakuti maghinlo og kagorkor. Danubado nang nangabugkot. Ay naku, life pa more, life. Botay. Pinagyud ni mo basa-basa ba? Ay, di mo pakaw.
Dili lagi ba? Daghan pa. Hapit na. Gamay na lang. Magkasama tayo hanggang pagsibol ng ating mundo. Anong malay mo? Ay, wow! Bilog ang mundo. Ang buhay ay sadyang ganyan. Sadyang hindi matigil. Yan ang iyong tandaan. Anong malay mo? Bilog ang mundo. Baka bukas magkasama Ambe! Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo. Ay, basa. Ay, nagayod ka ba? Ay, ni mo pakaw. Basa-basa naman noon ni mo ni tanan diri.
pagsibol ng ating mundo ng balay mo. Lugang mundo. Adoy, di naman tapat ko ano. Somebody really love it, somebody tonight, and you know what you hear it, the easy. Ay! Naligo naman kawa diha be. Ay na nabuking naman be na. Hindi ano nito wasod. Masaay na ka. Bye-bye. See you later. Ay, nagsinamok dere.